You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Yes! Hello mga kaibigan! Welcome! Hello, hello, hello! Ano to? Bye guys! Bye, guys. Hello! Kumusta Josh? Blank nasa chat. Hello! Good morning! Hi, Josh. Yes. Good morning, Josh. Or wherever you are. Good evening. Good afternoon. How are you, Kring? How are you? Wala, scripted kayo. How are you, Kring? Gani, ka-awkward eh. Pero sige lang, mutubag ko kay mao naman na nasa atong script. Ha? So, ang ako ang update karon kay okay ra ko. Wala ko problema sa kalibutan karon. Wala ko kaligot-got karon. Which is nice. It's a nice feeling. Unya mora to. Uy, tama, dili maura to. Kuan, Unsa man? kanang nag-avail ko og kanang underarm waxing. Did you know? So another person is waxing you? Oh, that's so uncomfortable. I don't want it. Yeah. Dili ko ana. Pero dugay na ni siya. Katong last month. Sa akong ilok lang. Kay dili pa man ko ready dili pa ko ready magpa Brazilian. Alaoy. Sa ilok lang. Muto nagpa-wax ko. So other people will see your Latvia. So you can now count. You can now say I have a body count. Dili. Dili oy. Dili ba day? Ay body count ba day? Tapos usa may sige lang. Usa experience nimo nga laing tawo ang nagwax mo underarms. Moto no. Kanang nag-avail ko og 3+1. 3+1 kung mo avail ka og 3 ka sessions, nakay libre isa. Moto gibaydan ako ang 3 ka session kay para nakoy libre isa. Unya mag-email ra daw sila sa ako. Kaya para na murag silbing ticket. Unya wala jud sila nag-email sa ako ay. So, I will go there. Scam. I will go there and be a Karen. No, I can't be a Karen. I cannot be a Karen. I will just go there and ask nicely. Wala lagi ko din yung email. Ako di ko kaulat ana, manawag jud ko, manawag mag-email, mag-text. So di ba nagbayad ko nana? Ana si Josh. Nice lagi ni pag mag-like, mag-pop up sa screen. Yes. Oh, i-try ninyo guys. I-try ninyo. Pag-like po, pag-spam. Oh. Like. Ala, Testing nga daw, Josh. Pag unlike niya, pag like, kumukha na pa. Oh, nya mora to. Nya ikaw, how are you, darling? Yes. Hello. Kuan, kanang, wala ko i-update sa akong sarili kay the whole week, naarami sa balay. Ay, dili. Naglakaw. Oh, yes, naglakaw day ko this week. Nag-ato mi og Santa Lucia Mall, katong bag-o na mall sa komunal. Sa atubangan sa airport ba? Oo. Yan sa Tapos masote. walay tao, no? Walay tao. Pero nice siya kay, di ba ang ubang mall igang. Walay aircon. Ay, dili ba? I mean, naay aircon pero murag wala gi-on. You get me? Pero sa Santa Lucia Mall kay kanang kuan siya, kanang cold feel, okay lang. Oo. Pero wala pa kayo tenants, so dili pa kayo nimo ma-enjoy. Ay, na-enjoy ko gamay. Okay lang. Naamo ko yung Mr. DIY mo na nakaingon kog na-enjoy nako gamay. So mao di ay. Anya, di ba sa Mr. DIY pag sulod nimo abi nimo na kay paliton nga specific pero pagawas nimo kay wow ang imong bill. Pero thankfully dili man kadako ing anak kong gibayaran sa Mr. DIY. Kanagong Glade katong imong gihatag sa kuha ba? Ay gihatag nimo or gipangayo nako.
Either way. Gipangayo nimo. Either O way. gihatag nako. Okay. Okay. Ang Glade good na pa katong automatic spray. Mm. Oo. Kabalo ba mo, di ba? Mahal kayo ang refill, ana, 500. Mao ba? Katong refill niya nga cents ba? Oo, 500 kring. Mahal kaayo. So, wala oy. Kabalo ba mo na naay imitation ana ang Mr. DIY? Tag 73 pesos. And then they have 6 variants as of the time nga katong nag-ato ko dito na ay 6 ka cents. So, mao to, gikuha na ko ang all scents. I got the Flower. 6 kinds of scents. Oo, ngano, 73. Unsa di ay? Tag 73. So, unsa di ay? Gani. Paliton na lang na Mura ko kag tanan. gipalit Tapos og para kabalo. isa ka Lysol. Mao gani, no. So, nahappy ko, pero dugay na ko nakabaluan na. Karon lang nako i-update sa inyo ha. Ang Mr. DIY na ay imitation nga refill anang Glade nga automatic sprayer fragrance. Oo. So mo to, nag-update ako sa inyo ha. Mommy sa tawag anak rin, mommy tips. Sa mukha. Mommy tips. Nabaday tay mommy. Ay, tips. wais na Mrs. Tips. Oh, wais na Mrs. Tips. Oo, no, 'di ba? Kabalo na mo. Alam mo, ato na sila Mr. DIY. Uy, speaking of mommy, naatong inahan o si Jonah Blank. Hello, Jonah Blank. Good morning. Beautiful ladies. Ala oy. Wala ba siya ng hagad, naglaag siya. Ay, oh. Hala, naglaag siya Wala siya siya lang. ng hagad. Gani, wala siya ng hagad. Pero ani man gud kring usually naghagad jud siya, pero this time wala siya ng hagad. Manghagad siya no niya. Dili man ta manguba. Kaloy po. Gani. Di kay lain mo siya manghagad kring. Kanus aman ta mula ka unya, mo na yun, wow. Power. Kano sa mga lakad? Ugma. O gani, kaliton ka niya. Mga tutagkuan anak, mga anak, magsamal ta ninyo. Kanus aman na ugma, wow. Wala mga planning diha. Grabe po. Gusto niya ka na mahulbot, dayon kaniya ba? Mahulbot, ay kalain po niya, no. Di siya formal ng pagkamama. Ala, gilibak. Kaloy po. Anyway, on sadder news, kuan kanang namatay na gud si Catherine O'Hara. The nakita na Home Alone mom. Yeah, RIP. Namatay na siya. Kuan siya, 71 years old. So, that's a full life. Okay na gyud na para sa kuha. Okay na. Pero syempre, ang mga mabili na anak niya, isa sa iyang mga on-screen children kay si Macaulay Culkin. Oo. Kaysa Home Alone, mag-ina na sila sa Home Alone. Nanong kailata kay Catherine O'Hara kaysa Home Alone. Siya ang mama dito. Niya mo to. Luoy ko. Kung millennial ka or Gen Xer, kabalo jud ka sa Home Alone. Imposible kayo nga dili ka kabaluan na. I don't know. Basin siguro majority. Dapat na. kabalo jud. So, Dapat kabalo jud. So, kaila mo kay Catherine O'Hara. So, mo na siya. Namatay na siya. 71 years old na siya. I think it's a full life. That's good already. Okay na siya. R.I.P. Tapos, sa pa ganito. Ay, tama di. Ay, nako'y update po sa akong life. Kanang, gusto lang nako i-share sa inyo na maglagot di ko o kanang mga tao na kuan. Kanang, na-discover na ko. Makalagot di siya. Appeal, di ba, I've mentioned before na appeal ko sa kanang calorie deficit group sa Facebook. Unya. Nag-akakagibasa ni mo ako ang how are you? Scripted guy. Ang imuhang gibutan kay Calder. Natingala ko. Ay, okay. Calder? Unya. Mali, kaldero na. Caldef di ay mo to na loading ko gamay na unsa di ay nya pagkahuman sa may masultin mo sa mga tao dra sa group. Dili ba kay maglagot ko kay syempre magpost sila sa ilang accomplishments, di ba? From 78 kilos to 58 kilos ana, di ba? Ang ana. The proud moment. Maglagot ko kring kay before and after, magpost sila before and after niya. Ang before, di ba? Tanawa inyong phone, o tanawa inyong screen, or tanawa ang anywhere. Tanawa inyong palm. Ang before, di ba dapat naas sa left? Am I right?
Oh. Because we write from the left to the right, right? So, ang before and after, dapat before is sa left, ang after sa right. 'Di ba? Dapat. Dapat. Pero, maglagot ko. Kaya nga no, ang before na sa right niya, ang after sa left, gago man di ka. So, kung wala ko nagbasa sa caption, kay picture pa lang man to, Mm. ang before and after nila kay ang ilahang timbang, sa timbangan, gipicturean nilang timbangan. So, from 58 to 78, imbis ing ana imong makita, ang imong nakita sa picture is from, tama. Imbis ang imong makita is from 78 to 58. Ang imong makita sa ilang post is from 58 to 78. Buang man siguro ni. Na ako Wala explanation. lang. Unsa man? Kaya kung mag-upload man kag picture, ang mga pictures makita nimo kay ang latest to oldest kung mag-select na kag pictures to upload. Makita man na nila una ang after na picture. So mo lang una i-click. Tapos, Di ko kadawat. Kay nga no, mm, pwede man gud mo iuna og click ang before. Ang before na picture. oh nya mao gani na ilang ginabuhat, ginauna nila ang click, ang una nilang nakitaan ang after. Kay mo scroll kay nga down no. pa man, pangitaon pa man nila ang before. Di kumutuan na kay gipicturean nila recent dapat siya nga photo. So di na sila mag-scroll down. Di, ang Dapat before i-click- man ang pangitaon. No, kay dugay naman nila gikuha ilang kaugalingon na nag-before. Mo to, nauna og click ang after na picture kay mo may recent. Unya, gipangita pa nila ang before. Ikaduha nila gi-click. Mao na after og before. Ay di ko kadawat. O kasabot ko nga ang before dugay na kaayo. Siguro 1 month before, 2 months Oh. before ana. Oh, nya mahilig I-scroll down kaayo pa na nila. sila mag-selfie. Daghan na kaayo og pictures in between. So mag-scroll down pero di ko kadawat. Buang ka. Pag post ana ma-realize man nimo hala na una lagi ang after kaysa sa before. Ay usabon na ko akong post. Ana ba? Ay, Huy, dagan kayo na sila diraan na ay. Dagan kayo Oh. kada sa calorie deficit group sa Facebook. Dagan kayo mo ing ana ha. Matingala na lang ko ang ilahang before kay payat sila. Kay ang before and after picture naman po nagapost og mga thirst trap. Na yung nagapost og mga thirst trap. Naka-bikini. oh, okay. Okay, ang kayo. before payat sila. Wow, sexy. Ang after na nambok. So Wower. dili ko kadawat, guys. Dili mo kabalo. Masakit ang lugar mo. Kalami i-arrange. Ana god. Never maging ana oy, lain na oy. Basta, mo to ang explanation kung anong after and before niya. Dili sila kabalo mo change. Dili sila kabalo kung unsaon pag before or after. Mao na, ang ilang ilisan na lang ang caption. Mao di ay ni pag-edit nila, ilisan nila ang caption na lang. After or before. Mo gani maglagot gani ko. Ikaw maayo ra pug ka nga tao, masinabtanon ka. Oo. Howd ka ayo Kring di ko kadawat kay ngano. Howd kayo sila mag-Facebook. Howd kayo mag-keyboard warrior, mga way. Ay, grabe suko na kayo sila mga political agendas mga BBM, Sarah, green, pink, red, yellow, mga ano na ilang mga keyboard warrior diha. Howd ka ayo mga way. Tapos ikabalo mag-post before and after. Basic ka ayo yati ra. Di ko kadawat. Mainit akong ulo, nanapod. Mo na ko magtaro ko sa akong cellphone. Imbis kay ma-happy ko kay na sila progress, di ba? Ma-inspire ko kay na namayat na sila. Pero saputon. Jug ko sa imuha ay saputon ko eh. Pero sige lang, gamay ra man ang problema, dili man na siya kanang for the content lang na siya nga sapot. Oo, kuha na siya Dali lang kanang na siya nga sapot. pet peeve na siya, ha? Paminaw mo. Oo. Mo ni atong topic karon dili katdo. Atong topic karon kani. Unsa may topic na to? Ikaw may nag-share, ikaw ang magstorya na unsa di ay. Kuan man kanang nakita ra nako nga nagstoryahanay sila about sa uniform sa katabang sa usa ka artista. Unsa man Radar.ph? Okay kaayo.
So, ang basahon na to ang article sa radar.ph ha. Just feel free to interrupt me kay para dili ta ma-copyright. Kay basin mo ingon Okay. sila nga, hala, gibasa ra nila ang tibuok article sa radar.ph. Dili na pwede copyright. Boom, boom, boom. So, dapat i-interrupt ko anytime. Dapat jud ay required siya. Oh, ambot lang. It's just my opinion. Onya, basahon. Radar.ph. A recent photo of celebrity Chris Bernal went viral. Not because of what she was wearing, but because of what her helper, who was pictured beside her, was wearing. The two looked genuinely happy in the photo, yet it still reopened a familiar online debate. Is it right or wrong for a yaya or a kasambahay to wear uniforms? Ay, kuan. Ay, unya na lang ako, ignore ako ang opinion. Unya na lang. Oh, sige. Mm-mm. Basaw na lang na to. The discussion quickly drifted toward appearances and class signals, but that framing misses the practical side of work. From a labor and business perspective, uniforms serve clear functions. They reduce clothing expenses, protect personal clothes from wear and tear, and remove the daily stress of deciding what to wear. Many helpers prefer uniforms for convenience and comfort. Naraman din na, okay Mo ram gani. din helper. Ano nasuko man mo? Gani. Anyway, sige. O, sige, ipadayon. Gi-interrupt ng tika, masking dili pa ko ready. Oh, sige. Kay niingon, man ka nga, interrupt ka, no? So, gi-interrupt ka. Oh, okay rin na siya. Manpower agencies require them for professionalism, while condominiums, villages, and hospitals often require them for security and identification. May I help you? In some cases, uniforms are requested by the workers themselves. Tanawa ra. Nag-debate pa mo, tapos sila ra din nag-request nga mag-uniform nila. Oh, tara na, goodbye. Morto Di guys. na ta mag-istoryahan na eh. Kaya na sila ra man di ang nag-request nga no, nag-debate pa man mo diha. Hala, buslot niya akong sanina, no? I feel. Ay, dili ni mao. Dili ni mao. Sige, go. The real issue is not the uniform. Ay, mao ba? Dili man tayo daw ang uniform daw. Ay, anak ka ang uniform. Dili ka na. Unsa man jud? Oh, iba. It's the assumption that wearing one makes someone lesser, a belief rooted in how domestic work is still undervalued. If dignity is the goal, the focus should be on fair wages, clear agreements, rest days, benefits, and respectful treatment. A clean, functional uniform paired with these basics reflects professionalism, not shame. O naraman na. Do you have a Siya na- yaya or a kasambahay? Oh, Ang post sa Radar PH, kinag-offer naman din sila og answer nila. mao gani no. So I think dili na tanida diri. Igo na lang man di ay basahon ng article. Ang gibasa raman gud nako kay ang picture, Okay. ang caption, which doesn't contain all these thoughts of the writer. So, Aha. do you have a yaya or kasambahay and do you ask them to wear a uniform or not? Uy, kabalo baya ka sa akong opinion ani? I told you this before. Actually, Guys, it was just recently that we talked about this. Anak ko, pag mamilyonaryo takring, madaog ta sa loto. What's that? Nabitay mo ngayong anak, no? Natay mo ngayong anak conversation permanently. oh, Kanang, bago ra ta nagistoryahan na about kuan jud. About kani jud. Mo na nakaingon ko Oh, na about pagkakita kani. na kuan ni na. Hala. Mo na tong gistoryahan tong kasao ka ng mga yaya na magsuot og uniform o dili. Ang moto. mo gani, no? Sultian ta mo ha, sa unang panahon, mag-change mo ng opinion sa tao. I'm talking about me. Sa una, pag makakita ko naka-uniform na mga kasambahay or yaya, especially sa malls,
kanang magsuroy with their amo and then naka-uniform sila. Murag kuan siya, murag akong pananaw sa una is humiliation or uncomfortable ko para sa ilaha. Murag ana god. Sa kadto to siyang sa unang panahon. Pero nag-change akong opinion ana in recent years kay nakoy experience. O na-experience na And nimo personally with your own katabang. oo, naka-experience ko. Tapos kanang kuan siya kanang napod ko'y no, mga nabasahan murag na understand lang po nako ang perspective sa uban nga nganong gwapo mag-uniform or nindot ang mag-uniform. Nakasabot ra pug ko. Pero sa una, isultihan ng tamo, lahi jud akong opinion ana. Pero karon nag-change. Ngano, nakoy experience. Nami katabang, siya akong last katabang. Wala na ko nag-hire o kanang helper after niya. Kay I decided na I will just hire technology. Like, basta niya na, I will get to that. Pero karon, so tiyan lang tamo na nagkakatabang ko sa una. Si Angela, si Angela. Gidox. Nya kabalo man mo, I've mentioned this before, all of my children are boys. And then akong husband. And then ako lang ang babae sa balay. Okay? Tapos si Angela, katabang na mo. Unya, maano ko sa iyaha niya, kaya ako manggod ang klase nga amo nga, as much as possible, dili ta kakasabaan jud kanang, kung pwede lang storyahon ta kag tarong, ana god. Nya, always yun na everyday, ang iyang suot, kay halos bra na lang og pek-pek shorts. Kanang, muragod siya mag-workout, and I'm not exaggerating, kay usahay pod, kanang manangid siya mag-rest day, no. Te, mulakaw na ko, ana, sige, sige lang, kay murag lang, manita to kung tawag saya, sige lang, ingat, Mugawa siya no, naka-short and naka-sports bra. In public, dyan na, mugawas dyan siya. Nako ingon. I question. Kadali ra ba na siya kay murag wala ko kahinumdom ani nga katabang. Kadali ra na siya no. Dili man kaayo kadali. Murag wala pud yata nagkuan. Wala siya nag 1 year jud. Pero mga 6 months siguro or 3, 4, 5 months ana. Dili gud kaayo kadali gud. Kanang mga weeks lang dili ana. Niabot pud to siya mga bulan. Tas nibalik pa jud to siya from kanang nag-resign siya and then nibalik na pud siya kay ambot nga nung nibalik siya then ni-resign na pud. So kaduha siya ni sulod sa ako Pero mo to akong kuan experience no kanang bra na lang siya og halos short. Halos bra dili na ko maingon nga bra jud kay ang bra para sa ko kato mga lace front gyud nga nang katong na push up, na bakal o sa ba. Pero murag sports bra and pek short. Nya wala jud ko kabadlong niya kring kay murag ko unsaon man ako di pagbadlong, wala ko kabalo asa ko mo. Unsaon ako pagbadlong ba dili ko kabalo. Bay na lang jud kay ang ako ang mother-in-law, my lovely mother-in-law. Maldita kay siya. Unsa yang ingon? Maldita. Gikasaban niya kay pag kanang sa man imong suot kabalo ka nga puros lalaki ang mga tao diri tapos na gikasab-an niya sabton na lang nato kay kuan boomer. Oo. So taklesa jud ang mga boomer di ba taklesa gikasab-an niya murag nang luod siya si Angela ato nang luod siya nga gikasab-an siya about ato pero nag-ilis man pud siya pero gikasab-an siya kay ngano ing ato iyang suot niya. Ako mismo sa balay, wala ko nagabra lang og pek-pek shorts. Grabe pod. Kay puro baya lalaki akong kauban diri. Nga dili pa jud ni ka ng mga toddlers. Nga kanang walay malis siya ba. Teenagers na ni, naapog ko yung mga dili na teenagers, mga beyond 18 na. So kanang makuan ko ba kanang sumoto naisip na ko kung mamilyonaryo siguro ko no. Madaog ko sa loto. Kung madaog ko sa loto. Mag-require jud ko mag-uniform ang kuntahay nakoy kanang helper or kanang
gardener kay gusto ko garden. Kung mamilyonaryo ko Mo ba, ba? dili pwede mag-request og garden. Dili pwede mag-request og garden na unsa day mo. Mag-request ko garden. So kailangan ako gardener ana. Feel na ko ipa-uniform jud nako sila kring. Para lang jud malikayan ang mga ing-ato na situation. Awkward kayo mga saba og kanang inappropriate clothing. Unsaon kaya na nimo pagsulti no kung kaning mga listeners nato karon naa sila katabang karon nga naglisod sila sa pagpasuot og kung wala sila uniform. Unsaon nila pagsulti how Oo. to dress appropriately? Oo, how to dress appropriately. And it's not uncommon. We hear it a lot that kanang mga husbands usahay ma-attract sa mga nannies or yayas. One best example kay si Ethan Hawke. O mao ginako na ni sulod sa akong isip. Kay siya jud ang Si Ethan Hawke, pinakasikat Girls. na example. pinakasikat nga example. Guys, he was married to the best person in the world. Si Uma Thurman. Akong kanaw. Si Uma Thurman. Ang kuno nako. Pero, na sila yaya, na sila yaya, nani ba? Na sila Oo. yaya. Oh. Na-in love si Ethan Hawke. Oy, na-in love. Gipakaslan niya, guys. Gi-divorce niya si Uma, gipakaslan niya ang yaya. Gibiyaan niya Saan man na nimo, be? the Uma Thurman for somebody. The Kill Bill. The Kill Bill. The one and only. You ain't Grabe. never gonna find another Uma Thurman. Never. Gibiyaan niya for a nani. Goni. Mo na kamo Kantod guys. karon sila. Kantod karon ba no sila Ethan Hawke gyapon og katong nani. They're still married. Dili gud ko ganahan ana ka na mag-cheat god unya. Sila lang gihapon hantod karon. Na ako'y bitterness oo, ana. relatable. Na ako'y relatable. bitterness ana. Di ko ganahan. Relatable. Oo. Ngano wa pa nagabaan? Oo. Gani. Oo. Dili ko ganahan. Hala, naminaw ba ya siya? Naminaw ba ya ang mama? Naminaw ba ya ang mama? Ah. Oh my God. Hoy, mangayo. Mangayo. Manghatag ta og dili advice sa mga tao nga naay katabang karon nga pek short lang ang suot. Sige daw. Unsa imong advice? Wala ko. Imong daily advice. Unsa imong daily advice? Kamo mga nananaw bi, unsa inyong daily advice sa mga tao karon nga naay katabang or helper pero ang ilang mga helper or katabang nagasuot og inappropriate clothing, unsaon nila pagbadlong, unsaon nila pag unsaon man na? Dress code na lang. Kabalo ka no. Dili ko ganahan og dress code. Kanang sa eskwelahan karon, kanang ganing mo hatod sundo ta sa ato ang mga anak ay ako ra di ay. Kanang mo hatod sundo ko sa ako ang anak. Mhm. Nya kailangan na dress code, dili pwede mag-short. Unya ganahan ba ako mag-short? Dili pod man wala mo ko naga-pek short, dili ko naga-pek short. Panglakaw shorts ana. Oo. Shorts for the outside world ana. What is pek short? Kana gumubo nga short niya fitting pa jud kaayo. Mubo nga makita gud ang kigol. Oh. Kana gong your unsay tawag ana, makita na ang crease sa imong butt. Oo kana. Oo kana. Oh, mo na pek expect short. Hoy, Kring, kabalo ka, ayaw kalagot sa school. Please lang, mo agree ko sa school. Ngano. No? Tell me. Napo ko experience. Ask me. Unya na, wa pa ko no man. Ay, sige, padayon. Hold that thought. Okay, go. Oh, kanang dili ko ganahan og kanang naay dress code. Pero ang akong advice, dress code. Dili advice di ay. Ang akong dili advice, dress code. Unsay pwede nimo So, suoton? i-appeal sa contract. Kung tayo mag-contract din sila sa helper. Natay dress code. Nagpirma siya. These are the terms and conditions of our employment. Blah, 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 blah. Ni pirma. So, na dress code. Ana. So dapat magsabot mo kung unsa joy pwede suoton. Mhm. Nya, maora ta. Oo. Maora na ako advice dress code. O kung dili
mag-uniform. Pero kung dili mo gusto mag-uniform, dress code. Maura na. Nice. Nice. Mm. Akong experience, Kreng, sultihan ta ka. O, sultihin daw kung saan mo experience. About sa school. Katong imong ingon nga di ka ganahan sa dress code sa school kay ganahan ka mag-short. Kabalo ba, Kreng, tama dyan ang mga dress code sa school. Kay katong preschool pa ko mga anak, lahi pa ilang school, sa preschool pa, Mm. ang mga mama muadto didto nga naka satin underwear pa. Kanang What? silk underwear ba kanang silk underwear ba kanang katong spaghetti nga silk. Ay, night And then gown. ang part nightgown. Oo kana nightgown. Maging anak Kring, nay uban nga magtawis. Magtawi lang, magtapis. Magtapis. Wala jud ko naga-exage. Wala ko naga-exage pangutan-an ninyo si Nathaniel. Kailan ka Nathaniel? Oh, kaila ko na-mention ni mo ka isa. Magtapis ang mga mama, maghatod kabalo ka nga nung ing ato ang naitabo kay ang school manggod is within a community, a subdivision. Mm. So mo na nga ang parents siguro, I don't know what they're thinking, pero ako mag-ilis jud ko og appropriate clothing. Syempre mag-bra jud ka kay naay walay nagbra. Ha? Naay dili Kay- mag-bra, mag-t-shirt lang. Unya makita nimo nga dili siya mag-bra, mahalata nimo na walay bra. Mahalata ang atngal. Nangisog ang atngal. Luod kaayo. Dili ba, as in, kanang, wala ko ni sumbong, pero murag napansin sa principal na, murag trend lagi ang mga moms, especially the moms, kaya ang dads, murag, wala pa ko kitag nag-boxer, nag-adto dito sa school. Hopefully, wala gyud ni ana, no? Pero, ang Grabe po. napansin sa gani, no? Ang principal napansin niya nga, murag, ay, ang mga mama, yung ani lagi magtapis, mag-night gown, magwalay bra, mga ana. So, nagpa-dress code sila sa parents Mm-mm. dito sa preschool. So, na-appreciate na ko to. So, applicable po na siya sa katabang, sa imong helper. Nga, mo tong one reason nga nung agree ko nga kailangan mag-uniform so that you don't have to tell them what to wear. They just wear what they're required to wear. Ana good. Kaya para dili na ka mamublima kung sports bra lang ba imong katabang sa balay niya nagpek-pek shorts ng ana kring ana man jud siya sa balay uy Angelo niya wa jud ko kabadlong for many months wala jud ko kabadlong nga ing ana siya manamit dili man always pod ng kanang naga sports bra lang siya sa balay or kanang unsa na pek shorts kay naman po siya labhon mamgud to niya no grabe di jud niya labhan naman po usahay nga mag t-shirt siya mag pajama okay pero mo nang usahay ka nang di na ko siya maisip na badlungon kay ay naka t-shirt na po siya ron so let's forget about it ana good let's forget about it ana so mo to pero dapat jud di ay mag uniform so mo to ang one factor why I agree they should wear uniform to avoid that kind of situation. But there are other many more important reasons. For example, katong giingon ni Radar PH sa ilang page. Unsa gani ang ilang Ang ilang giingon kay the problem is about the people seeing the kasambahay or helpers na naga-uniform. Ang problem na sa inyo ha. It's not ang dili problem tong nag-uniform. Ang problem ang katong nagtanaw kay uncomfortable mo because you align the kasambahay or helper or yaya uniform, you align it with humiliation or kanang class under you. Ana, or kanang siguro, the worst case is you align it with slavery. Grabe pod. Gani mo na. Pero actually, if it's a job, a decent job, and there's a uniform, then good. Mura lang kog kanang sa uban good countries, I don't know if it's being practiced here, pero sa uban countries kay ang ilahagong mga basurero kay naadyo uniform katugong naay reflector vest. Ay, oh.
Mao na ako makita sa sa Reddit. Diri lagi wala uniform sa ato. Oh, walay dili ko kapansin na naga-uniform sa ato ang mga basurero. But if they would wear something like that, I would appreciate it. Kay kanang safe sila, makit-an jud sila, especially pag gabi sila mag pick up og basura, makit-an sila sa truck nila, kay ang truck nila basig maatrasan sila, kay nabi sila sa likod most of the time, di ba? So okay na siya. Like, for example, usa pa ba, kanang mga masahista, di ba, sige, uniform, masang klaseng, scrub suit, di ba? Yes. O ba na? Mm. Oh. Di ba, ang mga masahista na sila uniform? Kay lisod pod kung mag-sports bra og pek short, imbis nga magpamasahe ka, ang imong expectation is happy ending. Oo, nya naa pa dyan mo sa public place. Kana sa kilid-kilid sa kalsada lang ba? Ay, ang lakalain pa dana, no? Dili pwede sa Cebu, kanang dako kayo lang signage always ba, no? Oh, pinakadako nga Nakaigingon. signage. Kaya nakaigingon sa kwa sa una nga, parte na kong katawa. Ito nga no, ang Cebu dako og signage. Oh, wala na ko kay nung sa akong giingon. Nakaigiingon. Unsa to imong giingon gani ha? Insecure sila? Unsa to imong giingon? Nakaigiingon. Desperate sila for halin. Ano? Dili ko ganahan sa the more nga dako ang signage sa usa ka massage parlor, the more na dili ko moadto dinha because it screams desperation. May I help you? Dili ko Kasi ganahan. pasunod mo na yung mga nagpek-pek short. Mao. Dili ko ganahan. Uy, dili oy wa. Dapat We don't know how, professional we don't know. looking. Sorry. Uy, basig professional ng mga taga Cebu Kring. Nung sa day ka. So, judgmental kay ka. Wala pa ko kaadto dra, so mag-judge lang ko. Bisa wa pa ko kaadto. Lalo, oy, dili siya formal. Anyway, so, moto, di ba, pag ang uniform, suoton sa katabang, dapat dili na to siya i-align sa they are beneath you. Nawala ka or ako ang nawala. Ako. Oh, sige. Guys, ikaw di. Sige, sorry. Mga saba nung tako ba? Mga saba nung tako sa mga bata. Guys, stop playing. Mga nung tako. Pero dapat no, from now on, dili dapat ta uncomfortable makakita og katabang or helpers na naga-uniform. In fact, we should be kanang happy for them. They have a job, 'di ba? They're being taken care of, na kanang na sila fair wages or na sila uniform, ana good. They have structure, kay nganong gipa-uniform sila because there probably a structure in the household, ana good, na sila kanang tarong na sabot, kay kasagaran ba yung walay structure na pagkakatabang kay katong mga inato lang nga sulod ko sa inyo as katabang niya, diretso na niya, ana good. Pero dapat ingana good, mahapit ta para sa ilaha nga ingana na sila'y trabaho, ana god, dili ta kanang mo kaluoy po dana niya, kay katabang lang gipa uniform ana. Pero kaingon ko ana dati. Mao na. Dati pa jud mao na dugay ato na mindset kayo. sa una. Og mao po na ang Oo. mindset karon sa mga tao nga nangasuko kang si kinsa ni nga artista ha, si Chris Bernal. Chris Nga, Bernal, oo. Uniform ang iyahang katabang. Mao na ang ilahang tanaw ngi katabang ana. So dapat dili mo mag-project, guys. Oh, dili. They're not uncomfortable because they're wearing it. I don't know, basin po naiuban naka-feel no na ulawa oy. Pero actually, kung ako good ang amo, scenario lang ha, sa balay, I would require a uniform or what you suggested, katong dress code. I would require it. Pero when we're going outside, you can wear something that you would wear in a mall. Ayaw lang po pek-pek or sports bra. Kanang pants Dress code, or a gira, shirt that gihapon. pants or a shirt that you are comfortable wearing in the mall, kanang marag panglakaw nimo ba musugot ko ana basta dili lang ta magpek-pek short and basta ing ana. Nakatry man ko nang lakaw mi ni Angela no nangadto mi og lots for less, nagpakuyog ko na ami gipalit niya siya kay naka sports bra na pud siya og pek-pek unya ako kay nakaano lang ko pajama ko og t-shirt kay murag lain siya tan-awon kay murag ginatan-aw siya ba
Or na concern ko para sa iyaha god. Sa iyaha ko na concern dili sa ako mura ginatan-aw siya perminti. Pwede ko siya kuhiton siyang kigol anytime. Kay open na siya. Ing ana Lagi. ka exposed kay pwede ra kuhiton anytime. Unya napadyod mo sa lots for less nga medyo guot ra ba na dira no? Wala may privacy diha guys. Walay kanang skin to skin na diha. Skin to skin contact na siya diha. Hoy, speaking of, kadali lang, nakoy nahinumtuman. Di ba na ay lots for less na kanang uyang gurin? Oo. Sa unang panahon, probably like 15, 16 years ago, Okay. maybe 20 years ago. What is ani niya? Uy. Basta dugay na kaayo. Dugay na kaayo. Kanang, ang ilahang fitting room, walay privacy kay ngano. Ang salamin ba kay kanang makita gud sa the other side? Kanang salamin ba na makita ang other side? It's a two-way mirror. A two-way mirror, that's what it's called, yeah. Gago. Hoy, Ay, sorry. nganong nakabalo ko? Kay ambot lang nganong nitanaw ko. Nisilip lang gud ko sa fitting room kay ambot lang ambot wala ko ning sukat didto, wala ko ni adto para magsukat. Nisulod lang ko sa fitting room kay gitan-aw mao gid akong tuyo. Siguro bago lang ko nakadungog sa internet nga naay mga ingon ana anya mo to ako ang gitan-aw didto. Unya tama gyud ay. Kay mailhan man nimo kay kanang dili kaayo siya reflective ba naa siya darkness gamay. Moto. Sa ato pa ka ng mga mirror sa mga H&M, mga SM, two-way mirror na sila. Dili man mailhan man nimo ang two-way mirror kay ang two-way mirror kay naa siya certain darkness to it, naa siya certain color to it. Murag ang reflective part niya kay naa lang sa likod sa glass. Dili na ko ma-explain. Ay, You have ana to teach sila. me in person. Ana sila. You have to put your finger on the mirror. Kung ang imong finger and the reflection kay tapad, it means it's a legit mirror. Pero kung naay gap between your finger and the reflection, that means it's a two-way mirror. Oh, so that's a really, really simple way of testing the mirror. And I would do that moving forward. Kaya wala ba adjug ko nagatanaw. Wala ko pakialam sa mirrors. Magsukat lang ko. Oh, basta. Ginatanaw na Sa ako ato pa, mga mirrors. sa ato pa dagan nakakita sa ako ang body. Kung niadto ka sa mga shady establishments, I don't think you go to shady establishments. Do you? Kuan, ukay-ukayan. Ay, ikaw na, shady. Dili, pero wala po ko nagasukat sa ukay-ukayan, wing. Kung saan yung pagsukat ka sa bangkiruhan ng ukay-ukayan, bim, no? Pagsukat diya. Wala ko nagasukat, wing. Nakuha lang nako, kanang matamatahon lang nako. Sigo ba ni sa ako, matamatahon lang. Mo lang to, guys. Dire ta ko to, bi. Oh, sige, dire na takot to, boy. Maluoy mo. Maloy mo, guys. Kapoy na kaayo. Dili, walay kapoy diri. Shout out ta sa commenters nato diri. Kay naatay mga nag-comment no, lain pug wala. Lain po. Ano sa di pagbasa? Plaras Jowen Aiden? Ambot. Plaras Basta mo na blank. Ang ihang gikomentan kay katong episode nga I Love You X ni Claudine Barreto, episode 127. Ni ana siya mga idol. Lingaw kaayo ko sa inyo ha. Lodi. Ano siya? Oh, kaduha gibalik. So idol jud dita niya. Wala ko Idol na-touch jud ko. niya kay Si Kwan po, si Rora Noah Zorro, nag-comment siya same episode. Ano siya, pag sige daw kag rewatch, kay ikaw ang klase sa tao nga dugay pa ka move on. Tinuod, wala oy, kalain po na. Hala no? Murag tinuod. Hala no? Tinood? Oo. Pero dili Basin, makaka-relate kay wala man kay ex. Sinaknak. Ay Dili na. oy naamon ko ex grabe naman pod oy pero kanang dali ra man na ay ex grabe naman pod wala. Lain na pod oy sinaknak lang na ex ako wala lain na oy. Unfair.
Tapos ikaw ba sa ani okay na sa mga YouTube? Oh. Oh, si Cheesy Log, nag-comment siya sa YouTube. Hello, YouTube commenters. Nag-comment siya sa ato ang Hello. live stream dito. Kaya gina-post man ako ato ang live stream recording dito. O niya, ana siya. Maayo. Long time, no paramdam. Love the new black hair. Screams, bring me to life. Magpasalamat ka. Bring me to life. Wake me up. Wake me up Can't inside. wake up. Uy, kabalo ba mo? Ginakanta ko na mo na sa video kay paghubog na kaayo mi. Kami ni Kringkay ba? Kanang Bring Me to Life, ginakanta na mo na sa video kay paghubog na kaayo mi. Tapos, ang mga tingog jud sa rapper og ni kisa yan ang pangalan sa Evanescence. Katong Emily? vocalist sa, si Emily sa Evanescence. Ginakapa, Emily. gina mo na. Emily di ay. Oh. Oh. Emily Holmes. Hoy! Ginakapa na mo na, niya. Kano sa man ta sunod magkuan, kano sa man ta sunod maghubog ug magkaraoke kay wala gud nako siya na experience katong Christmas and New Year. Wala ta naghubog ug nagkaraoke sa Christmas and New Year. Alangan kay namang good kay work and you look exhausted. I would like to experience it one of these Saturdays. Saturdays lang jud Kuan siya na lang. pwede ma-experience. Kuan lang jud siya kanang mga mamanayda moments sa April 19. Kuan man god summer walay klase mga ingana na moments. Okay. Sige. Onya, napay isa ka comment. Nag-comment siya sa episode 126, Gisalikway sa inahan. Ana siya, aray ko! Swertiha sa babae, oy! Ana si Support Carry. Wala ka balon sa akong pag-pronounce ana ganina, no? Balo man. Lain lagi ko. Si Kabalo. Support Carry. Moto siya. Unique ang iyang spelling sa support. Moto nakaingon ko nga dili ka blumbasa si Darling, pero kabalo dae siya. Laoy, di day ko kabalumbasa. Alright, mo lang to. Dili lang ta kutob, guys. Special thank you to our donors and listeners. We love you all. Because of you, we have bought new microphones. Our next project will be new cameras. Thank you so much. Consider supporting us by donating or buying some of our merch. Just go to diliniadvice.com. Na mga tote bags dito, na t-shirt dito, dagan kayo. Sige na, ma'am and sir, palit na mo. Mag-live selling kayo. Mag-live selling. Consider following. Consider following us on Spotify, subscribing to us on YouTube, and sharing this episode. Thank you so much, guys. I-share good ninyo sa inyong Facebook mga episode sometimes. Bitaw. Share ninyo eh. Gani. Bye, guys. Bye. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app. Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, ato lang sa among website diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate whether one-off or monthly, nami QR code sa GCash ug coffee.com diha sa website. Napobi mga baligya nga merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Onya, maura to guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye everybody. Bye!